Pag-aspalto sa detour road sa Barangay Palakapaw sa Quezon sa Bukidnon, anaa sa 75% sumala sa DPWH-10. Tanang klase sa sakyanan, gitugutan ng makaagi sa maong dalan. Humana ang nahitabong landslide sa Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon nga miresulta sa pagkahumno sa dakong portion sa Bukidnon, Davao City Road. Karon na sa 75% complete ang pag-aspalto sa detour road nga gihimo sa DPWH. Matod sa DPWH Region 10, natapos na ang pag-aspalto sa duha ka lane sa 460 meters nga detour road. Ang nabiling duha ka lane na lang ang ginatrabaho kung asa ulahing asphalt layer na lang ang ibutang. Gibuti ang sab sa ahensya nga pwede nang muagi ang tanang klase sa sakyanan sa maong detour road gikan sa mga light vehicle hangtod sa mga heavy vehicle o trucks. Dugang sa ahensya nga ang pagtukod sa detour road kabahin lang sa proyekto sa lugar sanglit butangan pa kini og slope protection system, pagplastar sa kanal o drainage ug soil stabilization aron dili na masubli ang landslide sa lugar.